Pagtulunan mahitungod sa kasuko. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig ka tawo dad-on ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag wangkol sa iyang isig ka tawo taralon ngadto sa labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig ka tawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig ka tawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isig ka tawo, ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis, ug ang huwis motugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan.